Sa gisulti ni Jesus sa Ebanghelyo karon. Bulahan kamong mga kabos, bulahan kamong mga pobre, kay inyo ang gingharian sa Dios. Sa inyong gibati, sa inyong reaksyon na minaw, bulahan mong mga kabos, bulahan kamong mga pobre. Siguro mayingon mo, unsa nakapabulahan, anak? Unsa gud na? Unsa goy nakapabulahan sa pobre? Unsa goy nakapabulahan sa kabos? Kaya para nato, unsa man ang pobre? Muna ng mga tao nga, mga timawa, walay kwarta, walay makaon, walay kapuy-an. Siguro nagpuyo lang sa kadalanan, kung matawag man nga puloy-anan. Nagpuyo lang sa tamborong na may tabo dito sa mga dagkong syudad, ilalom sa tamborong magpuyo, ilalom sa mga taytayan. Ug nahibaluta dili ni maayo nga kahimtang. Dautan na nga kahimtang, di ba? Ug koy dautan man, tungod kay dili man maayo nga kahimtang, siguro gyud ta nga dili ni mawang kahimtang nga gipasabot sa atong Ginoo nga bulahan. Di ba? Tungod kay di ba nagsugo siya, pakana ang gigutom, pahim na ang giuhaw, bistihi ang mga hubo, pasak sa inyong balay ang mga dumudoong walay kapuy-an. Etc. So sa ako nang giingon, siguro kita nga dili ni mao ang kahimtang nga gusto sa ato ang Ginoong Hesus. So sa man ang iyahang gipasabot sa iyang pagingon, bulahan ang mga kabos. Sige, atong sulayan o pagpasabot. Kanang pobre, kanang kabos, wala sila yung mga tao nga wala yung mga material nga bahandi. Ug tungod kay wala sila'y kwarta, walay material nga mga bahandi, wala sila'y gahom, walay power, walay influence diha sa katilingban. Tungod kay wala man sila'y gahom, wala man sila'y power, wala man sila'y influence, sayon ra silang daog-daogon, sayon ra silang lupigan, o tungod niini helpless sila. Walay manalipod nila, walay mulaban nila. Ug mao kana nga adto na lang sila modangop sa Ginoo. Ila na lang ibutang ang tanan nilang pagsalig sa Ginoo. Dinhang puntuha sila bulahan. Mao ni ang gipasabot sa ato ang Ginoong Jesucristo nga bulahan. Katong mga tao nga mubutang sa ilahang tanan nga pagsalig diha sa Ginoo, imbis adto isalig sa mga tao, imbis adto isalig sa mga material nga butang. Sagi sulti sa Salmo kanina, bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Wala maglaom sa mga tao nga gamhanan. Wala mo butang sa ilang paglaom sa mga butang material. Sagi sulti sa Ginoo diha sa first reading kanina, silutan ko ang mga tao nga mobiya kanako nga sa ato pa adto mo
dapig at tumubutang sa ilang pagsalig sa mga material nga butang, sa mga tao. Apan panalanginan ko ang tao nga mosalig kanako. You see. Muni ang maghimo sa tao, muni ang gipasabot akong balikon sa gingon sa atong Ginoong Hesus nga bulahan. Kadtong mga tao nga tungod kay walay kwarta, walay gahom, walay influence. Ug tungod kay walay influence, walay gahom, daog-daogon lang. Ug tungod kay helpless sila, kay walay manalipod nila, nakita nila nga adto sila mosalig, mubutang sa ilang pagsalig sa Ginoo. Bulahan sila nga magbutang sa ilahang pagsalig, tanan nga pagsalig sa Ginoo. Kumusta man ta? Asa man nato isalig ang tanan? Mangimbitar bitaw ta o amigo siguro, silingan, kumari, mare, manimba ta. Pasensya lang mare, kay manginabuhi una ko, aron mabuhi. Manginabuhi, aron mabuhi. Nalimot nga sahay tungod sa atong pagpanginabuhi, aron mabuhi, mawala hinoon kanato ang kinabuhing dayon. Mangibitar ta o barkada nga manimba, maingon, sa makuha man nato, sa may makuha nato simba. Tagaan ba ta sa pari o bugas dito sa simbahan? Mga pilosopo na sa gisulti ka nato sa tong Ginoo, unahan ninyo pagpangita ang gingharian sa Dios ug ang ubang mga butang, ang tanang mga butang iya ra nga igadugang kanato. Seek ye first the kingdom of heaven, and all these things shall be added unto you. Bulahan kadtong mga tao nga mubutang sa ilahang tanan nga pagsalig sa Ginoo. Inahot pa unta.